And hello, akong i-istorya karon ang ako ang fartis akong kaugalingon. And please subscribe and please welcome back to my YouTube channel and subscribe and please watch until the end po sa akong mga video nga gina-upload. Thank you and God bless! So, akong pangalan is Jupiter Junaldo. And then, ang akong mama is Pahamutang Blando. Then, ang ako ang papa is Junaldo. Then, ang iyahang inahan is Kanyeti. So, gikan yun mi gadako sa Pobre, sa isla, sa Sipaway Island, San Carlos City, Negros Occidental. Dayon, sa panahon nga bata pa mi, sayo man gabulag ang akong mama ug papa. So, nag-continue mi eskwela sa elementary sa ako ang lula. Dayon ang akong mama is naninda man na siya og mga utanon sa palengke. So, nag-support gihapon siya sa mo ang pag-eskwela from grade 1 to grade 3. Dayon, namatay ang akong papa, grade 3 pa ko ato nga panahon. Kay nagkasakit man siya. Nihubag ang iyang atay tungod kay magsige siya inom. Walay undang inom, ana sa tambakan. Dayon magakilaw siya og mga isda, mauto siyang nahubag ang iyang atay. Dayon dili lalim ang kinabuhi sa bulag ang inahan ug amahan. So, ani na ning kamot mi. Kay sa isla mamigad ako. So, ang tubig dito is paliton. Tag 5 ang container. Dayon magpingga-pingga pa mi. Amo apang pasanon. Dayon, pagkahuman, naning kamot ko, kay makapalit ko papel og notebook, og lapis. Then, okay raman sa una nga mo eskwela mi nga ang amo ang bag is plastic silupin. Dayon, salamat po mi nga pag uli na mo sa eskwelahan is na ay mga biyabas kay kato siya is dako kayo to siyang taba nga snack na namo pag uli. Then ani manggod pag uli nako sa hapon is manginhas ko kay daghan man aglito ani ni kad og punaw. So katong lukot nga makuha is sa buntag to siya sayo pwede sulon. Then pasalamat ko ato nga time nga ang isla is abunda sagana ug daghan siyang makuha nga bisag unsa nga mga panginhas nimo nga panginhason dito sa isla. Dayon grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 nahuman ko dito kay nag first honor ko ni Mr. Nestor Il Akoy. Mao na honor ko dito first ko niya, then gikuha namin sa ako ang mama diri sa Lanao del Norte kay grade 5 na ko diri. And then mauto siya kay before nga gikuha mi sa ako ang mama diri sa Lanao del Norte, kabalo na ko unsaon pagsikot-sikot sa panginabuhi nga unsaon mabuhi nga kanang anaa aduna ta sa marangal nga panghanap buhay. So before dito nga nabuhi mi sa kong lula is maninda man ko gandila kada fiesta sa San Juan ug sa Ermita. Dayon na ay mga maninga ni Longag. So akong itinda na siya kay naamay mga taga San Carlos nga motabok. So daghan kay mga tao malipay ko kay kada fiesta is naapog ko'y halin makapalit po ko og kanang mga notebook na ko og papel kay naamang ko'y manghod. Din akong magulang is kabalo naman siya mangita po kwarta. So dito siya sa akong iyaan magsuon sa akong mama. Ginani karon nananami sa Lanao del Norte. Nagpadayon gihapon ko og tabang sa akong inahan kay moto siya. Pag abot diri kay naamay bards kanang sa Bisaya is kanang lansa. So naninda ko og saging ni Longag. Kay kami mga vendors sa una is makasulod pa mami sa pantalan diri sa Daima, Mukas, Kulambugan, Lanao del Norte. Makasulod pa man ni dayon maninda ko og saging ni Longag kanang init pa. Salamat pud ta kay paspas ang halin kay daghan pug kog halin. Dayon mao to siya
grade 5, grade 6 nakagrahuman ko sa akong elementary dayon padayon ko sa akong high school ug gikaloy-an sa Ginoo nga wala jud ko nagsalig, wala jud ko na nga sa akong inahan og mga pampalit og notebook kay kabalo naman siya nga kabalo na ko mamaligya ani unsaon ako pagpangita og kwarta. Ang iyahe is mga pagkaon na lang sa balay din amo na lang giabag-abagan ug unsay mapalit na mga project sa eskwelahan na din pagkahuman pag uli na ko sa hapon sa high school is maninda dayon ko magbitbit dayon ko sa ako ang baligya kanang mga mani saging nilungag dayon naapoy usay maglungag og itlog kay sa una is tulo 12 pa man ang itlog karon is tulo 30 naman so tag gis na daan ang large nga nilungag pero laban lang gihapon and then pagkahuman mo to siya nga kay mga sacrifice sa life pero nag-start kog apil-apil sa mga pageant as second year high school ko na first na kog apil is lama-lama tubod nga mo back out unta ko oo mo to siya ludi murag na adik na kog apil-apil og mga Miss Gi so nahimo ko ang Miss Gi Simboko 2014 og Miss Gi Mukas 2015 first runner up Miss Gi Kulasihan 2008 and Miss Gi Baybay Tinag sa second runner-up. Ani ka daw. Sumuot to siya. Makita gihapon ako nga na ako income sa akong apil-apil og pageant tungod nakatabang man siya sa ako ang pag-eskwela. Kay pag uli na ko, maninda ko dayon pagkagabi og na mga pageant kay kwaon man ko og huy Jupiter apil og Miss Gi so kini pong ganahan pud ta sumuapil po dayon ta para ma-expose ang atong mga talent o abilidad unsaong pagpalingaw sa mga tawo ay no apilin ko pasalamat po ko nga na ako'y mga makeup artist nga mo sponsor sa gown or sa mga fantasy nga akong pangsuoton nailahalan ko mugna-mugnaan para hugyaw ang show and mauto nga laban lang, malipayon lang dapat, di ba? And then, padayon kong eskwela. Tungod na stop ko mga 3 years, wala pa man ko naka-eskwela o college kay wala pa'y natigong. Tungod lagi sa pagkapigado kay na-failure man amo ang gusto. Dayon gipapahawa naman ni sa dayma, dili naman pasudlan og mga vendors. So mauto ni balhin mi sa highway sa terminal. So ang highway ug terminal lahi ang palit sa barge diri sa lansa kay medyo nahinay man ang sa terminal kay daghan naman kaayong naninda. So daghan ang competition so nahinay. Og dayon mauto siya pero nagampog gihapon ko sa Ginoo nga buligan gihapon mi kay wala na gud ko'y amahan so namatay na gud akong papa so ako na lang mama ug naning kamot gihapon mi nga makakaon matag adlaw then mao to siya mga ludi ning padayon kog eskwela dayon nag-stop ko og 3 years ning proceed ning eskwela ko og 1 year nga therapeutic massage ug ni graduate ko sa Uzami City then nag-OJT ko sa Medina Hospital maayo ko muhilot og mga high blood headache arthritis rheumatoid arthritis ug hypertension or stroke paralysis kanano tungod sa akong pagpaningkamot og pagampo ug sa akong inahan si mama nga ni suporta gihapon kanako ug akong iyaan nga naa sa Maynila karon and kinahanglan ubayan jud nato og pagampo dili lang kay inanira dapat na agyud tay hunang-hunaon sa ato ang matag adlaw nga unsay sa sunod na kong mabuhat na dayon nahumanan ako ang kurso nga therapeutic massage accredited sa TISDA suning padayon ko sa 2008 nagpa-enroll man ko og social work sa North Central Mindanao College Maranding dayon naundang ko 1 year ako sa Maranding kay ning daog man ko og konsihal public servant counselor ng Barangay Mukas gikaluy-an sa Ginoo mauto mga ludi nidaog ko kagawad sa Mukas then karon mo home service gyapon ko og riban din kabalo man ko mo make up kay dugay man po ko sa parlor nakapuyo sa John Olanda Salon diri sa Uzami sa Duk Alternatibo siya may nagtudlo nako taga Bungbong nga bayot lula-lula namo
buotan pod. Then mao to siya. Napil na ko, din na-realize na ko nga laban lang. Di ba? Dayon, dili kay abi kay pobre, so mo surrender na ta sa atong kinabuhi. Dapat lalaban tayo. Ganon. Then karon na ako sa Mukas, continue ang ako ang pagserbisyo sa as a public servant. I am committee chairman on education and tourism. Dayon, active ko sa member sa Association of Lanao Norte Makeup Artists. Pero karon pending mi karon sa mga makeup. Og thank you po, maraming salamat. Please tan-awan ninyo ang ako ang video nga upload karon, then paki-share po. Thank you and maraming salamat.